Alang sa pagpugong sa hugot nga trapiko, ilabi na karong umaabot nga Pasko, ang Cebu City Traffic Operations Management mi-implementar og no left turn policy sa Banila-Dalamban Corridor. Si Sitom Executive Director Rafael Yap miingon nga sugod karong adlawa, dili na pwedeng mo left turn pasulod sa Country Mall. Ang maong palisiya i-implementar sa tibuok adlaw. Matod ni Yap nga ang Pani Street Corner Governor Cuenco Avenue mo ay kasagara makasinati ug kahuot sa dalan tungod sa traffic. Samtang duna sa ipahigayong rerouting di na mga jeepney gikan sa Konsolasyon dili na makaagi sa May Country Mall. Sigun ni Yap nga mamahimong mo U-turn sa AS Fortuna ug magpanaog og mga pasahero. Ang mga jeepney sa Apas dili na sab makaagi sa Country Mall ug kinahanglang mo U-turn sa San Antonio Village una mo balik sa ilang ruta. Ang mga jeep lang nga makasulod sa Country Mall premises mao ang dunay rutang Talamban, Pitos, Guba ug Binaliw. Matud ni Yap nga gitan-aw nila karon ang posibilidad nga mugahin og lugar duol sa Paradise Village nga himuon og jeepney stop imbes sa Country Mall nga loading ug unloading area.